Mga tag silid eh. Hindi mo ha. Sa tamis. Mao na siya mga ganahan jud kong puyog bukid kay daghan libre diri. May ngudtos yung tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing na busa tong tanan. Karon kay ako lang isa sa balay, kay sila si mama nang lakaw no. Nanguhag mais para himuon nga pintos. Wala pa koy kaon kay wala pa ta kalutog sudan para paniud to. Nahihipon diha. Kanang hipona mga ga, dugay-dugay na napalit ni mama no. Pero wala pa gyud nakalugar og luto na no. Wala pa naibog pagluto na. Karon ato nang lutoon kay para iguli nilang mama. Makaon na nila kung ganahan sila makaog hipon. Ang una na tong baton mga ga, manguha sa tagsili. Kaya ito ning halang-halangon para dugay ni mahurot. Bitaw, ganahan sila makaon og hang sila si mama no. So, mga tagsili. Magdatag kutsilyo kay manguha ta sa tinanom sa tong silingan. In kaso kasaban ta, makasukol ta no. Og dagan, dagan. Di ta maginisog dagan ta. Nakakuha ng tagsili espada mga ga. Gagmay lang na siya. Mao na yung sili espada. Gagmay man. Kani nga sili mga ga, di dyan siya kahangay. Gamay raman ni. Aras itong mga silingan, mangayo ta. Ug na itaw, ug wala aw. Mananghit tas punuan. Namay sili. Tarong ba? Mga tao sili di. Sabi ka doon natin. Hindi mo ha. Sa tamis. Rock your body. Come on, rock your body. Takto ka rock your body. Bato kag lawas. Aw, sorry dal. Mahal ko sili. Naay tao. Pero na to, di la to pukawan kay basi masok po nang gipukaw kay na to nya. Mga ira patag sili. Oh, di lang ta pasakop nga nanguha ta. Ni mata guys, ang tao guys. Tay, tag sili tay. Pagkuha lang daw. Takto na guro ni mga ga. Murag hang na gini. Mao ni usa sa nakanindot sa kinabuhi sa probinsya mga ga. Kay basta kugihan lang gid ka, mangitag pagkaon. Makakaon ra jud ka. Kaya ang pagkaon na rin palibot. No, kasi ba? Nay kapayas. Mao na siya mga ganahan jud kong puyog bukid kay daghan libre diri. Drabas. Oy, thank you. Kaon na na. Dahil ko sa mga ga. Si Piat di ba tambilagaw eh. Ay sakay. Gahe-gahe pagali mga ga. Magluto na unta ko pero daghan kay hugas no. Naon sa kuning hugas mga ga ikaw man magluto ta. Pas mo naman ta. Ato na ning padayonan ng hugas mo. Do not use the ladle in testing the food. Nya na ta mo kaunig balik lakaw ta. Kaniha mga ga, pag humana mo og ayos tricycle dito ni tatay kay ang tricycle naguba man so ang sidecar. Ibalik kong tao ang atong single no. Pag humana mo og tao dito, mikaon ko sa ang giluto nga hipon ni. Naibong ko. Kay karon mag-edit na unta ko padong. Wala dito mo record akong pangsulti ganiha no. So muna siya itong luto mga ga. Pan mga ga. Gani ha gani. Karon murag samot kay kahang kay init ang kanon. Manihapon ta ninyo no. Ang hipon side dish ra na siya. Pero wala man tay main dish. So kanya tong buhatong main dish ang side dish. Amit kay pon siya no. Hang lang gyud. Basi ra may kaila mga gano nga single nga nangita og tigluto no. Ang ganahan mo tilaw sa atong mga timplada no. I-mention niyo sila diha sa comment section kana mga single ninyong kaila nya atong pilian. Para okay. Kaya na kompleto naman ang mission nga maglutong hipon. Ato yung tapos no. Kanto sa sunod higayon. Kaya tayo yung balik. Palay mo sa pagsuporta. Doon sa sunod ng mga video. Ganoy TV, Anoy Out, Bunal. See you!